Kini nga akong kahasol nga akong gipadangat karon ninyo, bahin ba lang ni sa akong kanang gibati isang kahasol ba? O kinsay doon na diferensya namong duha og sa akong asawa? Ako ba o siya ba? Maninda mong kunig mga utanon sa karbo ng akong asawa, ug usahay tungod sa kabisi, mapasmo-pasmos pagkaon. O ako nag-drive lang kong tricycle, pag-abag ba sa akong asawa, mao man gud mga pangitabo. Pahuwayon akong pamasahero. Hindi nga akong pidikap. Mapit lang ako sa asawa sa karbon. Mapit namang alas 2 sa hapon. Alauna, 46 na. Hindi man kayo rin kuhan. Hindi kayo daghan ang akong kita at pamasada. Mahal naman kayong gasolina ko. Hindi sa butan pa nga daghan na kayong mga tricycle. Ha? Uy, nem, mo para? Hindi na ako unungan kay wadto na ko sa karbon. Singgitan lang ako. Pacquiao rin! Pacquiao! Para gyapon. Bradley, oy, Bradley! Da. Alaging para. Ikasabot og Pacquiao. Di singgitan ako Bradley. Ang inuna ko nga Rots. Hay. Bisig kay ni ako sawa siyang pagpanindas tindahan o tanon sa karbon. Klase lang ang iyang baligya. Maong bisig kayo. Ahos imuday, ha? Bombay ba, ha? Bombay o Turko? Sibya. Imuday, unsa man imo, ha? Ahos o sili? Bungol naman ang asawa na ko, Umagkadungog isang pit na ko. Unsa man, ha? Oy, Sibya! Pasyo! Oy, nakaday diha. Naunsa ka man, oy! Huwag ka magikadungog, isang pit ka. Ay, busy kay ko, oy. Naidighang customer, sabiya ka. Iyan naunsa man, nakakaon ka na ba? Ay, wag ko maniud to, oy. Unsa ba kay paniud to nga alas 2:30 City na sa hapon, ha? Daghan lagi kayong customer. Na, mo na yung makabungol nimo. Pasar-pasar gutom. Bungol ba, oy? Kay dili, sa pito ka na ko, usay, di ka gikadungog. Resulta pasar-pasar sa kaon. Hilumbya, oy. Ako lang unay bantay, kaon lang una. Unsa? Tuwa na, wala sa kadungog. Kaon una, ako lang bantay sa tindahan. Unsay kanahan? Ay, kog tawag kanahan, ha? Kanahan ba, oy? Iyon ko tindahan, di kay kanahan. Kanahan ba nimo, ho? Wa lagi mo bantay sa tindahan. Balik-balik nagsulti. Kaon na Sibya. Kaon na. Bungol ka naman taon, oy. Kaon na. Pasahan ka na sa gutom. Ay, maugid na. Muuwan gid. Basta magdagtom. Unta na ni, oy. Mo na ako nakuyawan sa kong asawa nga tungod kay pasar-pasahan mas gutom, nabungol ni noon. Nakuyawan ko. Og mo na akong ipanabi sa kong nga kaubang mga tricycle driver. Mo na akong nakuyawan sa kong asawa bay, Ilyong. Murag nabungol-bungol naman. Ay sos agi sa kuan na bay pasyo eh. Abi mo bay? Mao sa kuan na kanadto. Ha? May agi sila kagabungol bay? Ay oy, hapit kali ko di ko kadungog ka to. Ano mong gibuhat bay? Miadto ko sa usa ka doktor kanang sa dunggan ba? Kanang magitawag nila og kanang PLDT. Unsa na? Ay, di na PLDT ba yun? Kuha na, ENT. Nagubag TNT. Mo na siya para dunggan, ENT, di na PLDT. ENT, mo na, no? Kay 14 mo gina ko bungula to. Mao to nga nagkonsulta ko sa doktor, tagaan kong tampal. Kay ako manggiing ng doktor nga abi ni mo dok, hastas kong utot di na ko dungog. Ang grabe naman sad. Bisag imong utot, di kang kadungog. Wa lagi ko kay bawo ng utot mo ko. Ang ako may bawan kay baho kayo. Ano mo? Mo itimela na. Grabe gyud kay bay. Bawo tong gihatagan ko sa doktor ug tambal, Dr. Pikinglim ba? Para sa imong bungol. Dili, kuan, para tambal sa, dili tambal sa bungol. Tambal to na ako, pero dili tambal sa bungol. Para maayo imong bungol ba, ro makadungog ka, mo dili to para bungol ba? Ang gihatag nga tambal sa doktor nako, mao ang tambal nga para sipa sa kong utot. Yan, nakadungog ka na sa imong utot ron. Na, sobra mo yung kasipa sa Brad. Yung samlay mong gibuhat. Butang nga na kong silencer. Sa ka? Bayot ka? Mao sa dias bay, mapasar-pasar gyapon ang akong asawa sa pagkaon. Tungod sa kabisi ang iyang negosyo ba. Hapit na sad makalimot pagkaon. Kanang day gabi nga miabot ko nga namasayro sa kong tricycle. Papa, hilab mama, mama, sila papa.
Papa, hilab mama, turjak silang duha. Ay, Sibya! Sibya, niyan ako, Sibya! Iniara ko pasiyo, oy! Nga na ba, ha? Ay, arang-arang kayo nakadungog. Nagkakaon na tingali ni. Biya, Sibya! Ay, kabisi ba ni mo doon? Pahuay yun na, oy! Hoy, Sibya, pahuay! Ay da, nga nung maughan mangkos laway. Laway ba, oy? Kung sabay laway, oy? Oh, unsa man di ay, ha? Pasiyo? Napasahan na sa tingikas kaon, ha? Nawaan na sa kanya mukhaon pa, ha? Sibya, wag ka kakaon pa tingali. Ah, unya na, oy. Tiwasong ko na ning akong gibuhat. Kaon na, ha, Sibya? Ayaw, bulbungol ka diya, mauwaw ta. Maubitaw pasiyo. Kuya Juan, bitaw ko. Ha? Nga naman? Nagsiyok maning dunggan ako. Oh, Parehas imo. ay, narinig ko na, Sibya. Ay, ring my bill na. Kuyaw na, ring my bill. Ay, usay kuya ba? Magpataod ka na nag-hearing aid. Uy, kamahal na ba taon anak pasiyo? Mauro ginitambal, hearing aid. Ay, ikaw pasiyo. Dili ba mo man imong gimo kani adto nga magsigig siyok ang imong dunggan? Hasta gani karon nagsiyok pa man eh. Ay, unsa mo gid ang sakita pasiyo? Basta magkataas imong panuigon, mao gina Sibya. Kunya unsa na malay tambal ana, ha pasiyo? Kuan nga ipagwanta malanos doktor kay maanad ra ko. Unya naanad ka na. Anad-anad na lang para pero ikaw kaon gyud ha para di kayo mabungol ha. Nganong ongol man gyud, butong na lang. Eh dili ungol oy matol ko bungol. Aw, nako magkupras. Og nakaingon ko nga sumer-sumer dining kaliwat kay di adlaw nga naduaw sa bay ang igsuon kong asawa nga mao si sakit para pares kong asawa bungol-bungol sad. Pasiyo, Mm. niyang akong igsuong babae, si Talina. Ah. Suroy, dagang guwang sad ning igsuon ako. Ay pakanaw na pakana. Ay, gipagkaon na bitaw na ako. Ay, dali una nga rin, pag-ila-ila una mo. Wa pa man makaila si Manang Talina nimo, no? Wa pa gyud Sibya kay kuan tuam ka na sa Puyos probinsya. Ate, dali una nga rin. Ay, Manang Talina, ning akong bana, si Pasio. Ay, hello. Kumusta ka na, Talina? Ay na, pasensya ka na lang yun, Pasyo. Huwag yun ko makadaog lana. Kuan na. Maurag yung kaliwata. Bungol-bungol sad. Ay. Sibya, mao gini inyong sakit? Ay, nahibong lagi ko sa naong anak kong igsuon. Murag kwaknit. Mabuang ko anong kalaki. Mabuang lagi ko. Ay, kuan ba, Pasio? Oo. Mo pauli pa man sa probinsya nga akong igsuon. Hatagi unyag pliti, ha? Oo, tinugi din na Sibya kay mahal lagi rungwat eh. Na. Nagtagda na to niya. Ay, sana betaon tayo ni ay. Ay, mga bungol betaon na niyo. Mga bungol. Og day adlaw kay pista man sa pikas lungsod sa among dapit. Kusog jud kay sakay, daghang kay mga pasahero. Mao nga nakalimot ko sa kuan pagkaon. Pag-abot ako sa bahay, murag nabungol ko gamay ba. Kuan nga kuan ka nang pasahan ko sa kaon. Hay. Oh, ngano ka, Pasio? Naunsa ka, ha? Nagluspad-luspad man ka? Sibya, gutuman na oy. Ha? Huwag ka ba na magkakaon? Nga hapon naman, ha? Huwag ka magkapaniod to? Wa pa gyud kay sakay mo ko kayo, nakalimot ko kaon. Da! Makabongol na ba ng pasarantas gutom? Mao lagi ni nagsiyok kay ning dunggan ako sa kagutom. Nahalakaw na dire. Unsa ka ba taon? Uy, di ka man maghinulkol sa kaon. Ulceron ka ba ya? Ay gid pasalig ha? Ay pagsalig na kay Dr. Pic Inglim, na kay Dr. John Viola. Kay buhion pa man kong doktor panginglim og 30 ka tuig. Na, kango ka na. Dire kaon na dire. O unsa? Na, tuan na, napungol ka na gyud. Kaon na dire. Kay nagluspad-luspad ka na, oh. Mura ka nagpapil diliha. Kuya bitaw gining labaha oy makasama gyud. Ano? Ipikto na gyud na bungol na. Di dadal kay kayang mabungol diha. Ayo ipamahid ang imong pagkabungol. Ay magkaon ako bi. Unsa may sudan? Ay daabot. Okay say nagkawat sa tantaran. Dugay nawatong tantaran na. Wa ko mangutan nagtataran matod ko. Unsay sudan? Bungol bitaw nimo oy. Bungol bitaw. Ikaw, labaw ka pang bungol. Bungol niya. Ha?
Ikaw may bungol og dili ako. Tuhe. Mao kadto kay nagduda na medyo ko nga nabungol na ning asawa nako. Gitistingan gyud nako og bungol na bagyod. Day buntag nga naglungag ni gitistingan nako ba og unsa ni kabungol. Kang asawas may kusina nagluto. Muatras kog mga napo kalakang. Tistingan gyud nako bungol bagini ni akong asawa. Mga napo lang kalakang. Karon napo na tingali ni kalakang akong gilayon sa kong asawa. Tistingan gyud nako unsa ni kabungol. Musinggit ko. Sibya! Unsay sudan? Uy, wa man makadungog. Padol ko sa kalakang. Karon musinggit sa ko. Sibya! Unsay sudan? Wag yapon mo tingog. Bungol na gyud. Wag yapon kadungog. Padol ko sa kalakang. Karon singgitan ako. Sibya! Unsay atong sudan? Wag yapon kadungog. Bungol lagi ni asawa nako. Karon bulaka pa ko paduol pagyud. Karon kaupat na ni kalakang. Singgit ko. Sibya! Unsay atong sudan? Wag yapon mo tubag. Bungol lagi ni asawa nako. Wa pa gyud makadungog. Karon ikalima na ni kalakang paduol sa kong asawa. Aps ikalima na. Karon mo singgit ko. Sibya! Unsay atong sudan? Unsay atong sudan? Wag yun mo tubag. Bungol yun. Ay. Sibya! Bungol ka na yun! Bungol ka na yun! Ha? 5 na kalakang nga nagpadol ko nimo. Nangutanan ko nimo kung siya to sudan. Wag ka mutubag. Bungol ka na yun, Sibya! Bungol ka na! Hilom na ay pasyo! Ikaw mo'y bungol! Huwag kang kadungog, ha? Kaliman ako mitubag nga humba! Huwag kang kadungog! Ikaw mo'y bungol og dili ako! Ang sabi na taon ka, oy pasyo! Ito ko di ko asawa. Ako di bungol. Unsa to? Bayot ka? Mao kini karon nagatagan akong galibog sa akong kuan, sa akong uba. Kinsa bro na mo sa kong asawa ang tinuod nga bungol? Siya ba ako sa kalibog gabas kong kutaw ng kalagiya. Atagi ko na ko sa inyo mga timgas nga una. Unsa magkamoy pasultihon? Pasyo. Hi! Hello, Bartaban! May nga Katawang to, Cinder, Nga naman to, nga nangatawa mo Ang mong Cinder may nagkatawa. Kaya nga naman. Kuan man guni, no? Spasyo may itong Cinder. Ang iya lang nalibgan, kinsay bungol nilang duha og siyang asawa. Nga naman. Kay kini asawa na nindas carbon niya pasapasan sa gutom. Nga siya mabungol. driver og tricycle. Pasahan sad. Niya kini mapasar-pasar sa gutom, mabungol-bungol ka usahay. Tinuod na, makabungol-bungol Oh. kuno na, board. Mao sad siya do na murag usay mabungol sad siya. Nagkaroon niya gitistingan ng iyang asawa og bungol bagyod. Unya. Naglungag ang asawa sa kabuntag ana, mo nang ni atras siya mga napo kalakang. Dayon. Yan ni lakang siya usa. Iyang sigitan ng asawa. Si Juan, si nga na asawa si Bia. Sa si Bia, unsay sudan? Unya. Di bigim tubag si Bia. Bungol gini akong asawa. Laka na sa siya kausa. Paduol. Singgit na sa no. Paduol. Si Bia, unsay sudan? Di bigim tubag. Sa bungol gini akong asawa. Lakang na siya, katulak ka. Hanto di kalimang lakang, sige siya singgit nga. Si Bia, unsay sudan? Di bigim tubag si Bia. Buti ang ina na. Si Bia, bungol kayo. Ingon si Bia, unsay bungol? Sige kong sampit unsay sudan. Ingon si Bia, oy, kalima ka mo sampit, kalimas kong tubag, ko humba. Ikaw, bungol kayo kagdungog. Siya di mo kadungog. Itubag di yung asawa. Pero wasik dungog. Siya di bungol. Dili ang iyang asawa. Tiyam na kalima na sa tubag ng iyang asawa. Nala, pasyo. Amo na, natubag na diya, naasal kay diferensya. Dili lang ang imong asawa. Kamong duha bungol mo. Karang tar ko tungod Itubag bitaw mo na anang imong asawa. tungod bitaw anang mapasar-pasaran kuno ka board magbungol-bungol kuno ka. Nya kani sa kunong mga tuli nga grabe kuno kayo board kina makuan ang mga drum no. Tos-tos ang alperel. Oo. Ano, mga hairpin? Mga Daot gina. hairpin tinuod. Mo tingali nya nahala. Kuan na. Kuan. Mo na diya na sulbad ng imong
problema pasyo. Og di ba ka bungol sa day ka. tingali kamunduha. Kamun may bungol. Kay pasar pero di Dito na. bang din asawa Pero mo? magkadungog man gyud na board. Oh. Pero galing lang doon na lang panahon nga dili din ka kakats ba nga balitan tawag nimo dili din siya makakuag atensyon nga kana kun imo jing hoy ana-anan imo pero makadungog na. Dili ba dayon abtik ang ilang dunggan? Maghuwat o nagkuan. Oh. Sa timingo lang ba. Hala pasyo. Amo na nga. Pero di pa nasolban na. naggrabe. Ha? Pasiyo dili pa man naggrabe yung pagkabungula. Oh. Okay pa man makuan pa man makarecover pa Nakadungog pa nga yung asawa. Nito bagman pero siya wa kadungog. Oh, kani ikaw sa usahay sa bungol sa siya. diferensya pero makadungog sa gid siya board pero doon nalay higayon nga dili kayo siya makadungog. Mane. Mo ni istorya ng Monsignor Ruben Labaho. Na, sige. Sige pa siya. Pasyo, ha? Mo na, dawatan na lang ng kuwan nga. Hasta ka, bungol sa di ka. Salamat ha. Mo papadangad itong tulumanon. Kura ko ang paso, tiyahan.